Pinta dire. Kami gudong. Pinta dire. No. Aray, kuratan na to. Gogoy. Saya. Nah. Pareha. Uno. Uno. Area uno. Masing nyo kay pareng standing. Kuratan po ito ilo. Pareha kuratan. Kuratan po nanugal ba? Saya support to. Pwede pa tatabla tao. Uno-unoan. Ay, wala ka. Tabla tagoy. Dito sa ito mo po. Siguro ito. Doon na. Dos. Paging animal o. Ulog nila eh. Oy, dili. Balibol na ko tubig ay. Siguro na. Oh, dos. Dos parehas. Wala. Pag nisupot dire. Wala. Dili lagi. Power me dire pag nisupot. Ayaw. Sabot dire. Amo ko nisupot dire ninyo ah. Lagi. Basta di maputol. Masupot Kaysa na ang tatoy nyo. Dire, basta di maputol. Dili mo kano nag-foul na siya. Wala. Wala man. Tawag din na. Ah, Bawal din na siya. Basta di maputol. Dili po siya kasabot sa Alvin. Wala. Kasabot na lang. Si Alvin ang pagkataw. Ilaw, okay na na. Lagi, ito ni Agi, wala biya na inana dre. Wala naman kay putol man diretso. Wala to kasabot. Ako matitoro. Spider ko. Bungan, mababang spider. Putla yun, putla. Dos uno. Trapal. Unta ka mo sa kwan, kami na pura yapon. Kuan trapal to pre, pungutan na. Ko. Nauli supot dire. Na. Pandong na to. Kuan ba? Ako man ako pura yapon to niagi ba. Baber mo buhat. Oh, dos. Parehas, dos. Ang lugal ni di ko bahay na. Ang lugal di wag bahay. Balag. Putla yun. Ito nga bay, supot mo bay. Oh, sabo bay. Yung supot, wag kang dikit. Yutro ba? Supot ay waka. Wa siya ka anak siya lubot to. Ay, taro, vlogger ro. Dos ah. Kana. Decision. Atras na. Ayo, pinag raya to eh. Oh, isa. Uno. Uno. Pareha. Uno silo. Dos. Dos na, lego ko na. Dagan to kontak mo. Dagan to ba yun? Supot may. Support. Tay gusto ni buat. Balin-balin kay. Parehas mo mga kurog ka ba? Dungan bay, dungan. Nera. Kurog naman. Dungan. Supot. Supot mo na. Oh na. Na. Supot. Gatos ba sa binti? Gatos ba sa binti? Tulitin mo na niya. Wala silo. Dos yapon. Selo to. Dai. Ganina wala to hindi. Kaniya. Pinugdagan to. Di man po siya kapag. Dungan man siya. Supot. Tansya. Ayaw, palagi mo away. Kim na sa away. Iya, tres. Iya, na.
Tres. Nah, aku pun nila, aku nila. Baby. Ako nga damang oh. Nabiriya lagi na mo. Asa ipapakris na to kasa. Patay na oh. Patay na. Hindi naman na ikaw. Patay na. Saya lang. Ay na buka presisyon. Kuha na to. Ikuha na rin. Ikuha. Kuro ito kamot. Alam mo kung desisyon sa kawas. Saya tarong. Patungan dua. Kuha na rin. Kuro. Luya mo. Buhay pa ha? Buhay pa kayo. Wala pa kagawas. Sorry. Amin ako sa Balik sa. Dili na nang pinakay. Kuno pa rin, nay mabutan ng patay. Nay maabutan. Tabla na kay. Tabla na kayo ng kaway. Kini nay maabutan ng patay. Ayo dong. Nay maabutan ng silingan nila. kapaklubangan ko. Kamu yung sorry. No. Lala. Nay maabutan ng patay lang. Kini nga desisyon. Aga ni nga dagan na maabutan ng patay. Kamang. Maabutan ng musaka. Yun ang mawid na, patay na kita siya. Ang sabota pili patay ta diri boss. Pili mo no tro. Tama na siya sa di ba naging mulihok. Di muliyok mo muna. Basa ka lang. Nyara. Dili gyud mo sakay ang mga lali siya mo sakay pakamang na pud sa gitro. Nagad mo hawid na yun. Isang Tungod pag-iwa. na Karaan sa karaan ba? karaan na ba? No? Balik siyempre. Balik. Nasa iya pa unya rin mo po. Yan na yun. Tungod sa karaan ba? Wapo ko damang niya. Tulong ha. Para tingong na likuan. Master sa tunga ito. Support. Dili napakal ang ilo luya man. Patay gyud nila. Ang liya ko na ito. Basta karaan kay. Karaan man. Karaan. Starting reko sa karaan. Ba. Ada na ba yun? Aman to say isisterin. May kuno biya. Ba ang ginadili gid. Ang saan ko Kulap sa na. Karaan. karaan mo.